naghinangat na nga deadline sa voter registration alang sa barangay ug SK election, mausab ang pagdagsa sa mga tao. Atong sutahon ng sitwasyon sa Talisay ug Mandawi City Comelec. Halos moabot og tunga sa kilometro ang linya dinhi sa gawas sa usa ka mall sa Dakbayan sa Talisay. Dining mga buot magparehistro alang sa umaabot nga piniliay. Samtang dunay mga hamtong na apan sagad bakita ang grupo sa mga batan-on. Sama na lang ni ining 8 ka magbarkada gikan sa Barangay Biasong nga nagpangidaron og 15 ngadto sa 17 anyos. Matud nila excited na sila nga mahimong first time voters. Para maka-experience pa miyan ng boto-boto samtang di pa may 18. Excited na mo para maka-vote? Oo, kay kwarta na gud na. Uy, nagkuha na. Dalating, seriously, para makatabang sa mi ba? Ay, o para like, kanang, makapili may nga tarong nga mukan sa barangay ba? Mato sa taga Talisay City Comelec nga sugod niadtong Martes ang dagsa sa mga buot magparehistro, magpa-reactivate o magpa-transfer. Una nilang target nga makarehistro og 500 ka mga botante kada adlaw. Apan sukad Martes, dulan na sa 600 ang ilang marehistro. Gani mag-cut off na sila og alas 3 pa lang sa hapon tungod sa kataas sa linya. So sa duha ka semana dulan sa 5,000 na ang dugang mga botante sa Talisay City. Gipangandaman na usab sa Talisay City Comelec ang mas daghan pang registrants karong Sabado, ang katapusang adlaw sa pagdawat sa mga magparehistro. Ito ang last day scenario na is at 3 p.m. ilista kung naapay nakalinya and then maura na silang i-accommodate. Kung naay moabot diri 4 p.m. nga wala sa lista, dili na to. Kaya na mag-cut off na ta kay limited ra sad ang oras diri na mo sa mall, limited ra sad ang tao nga maka-accommodate nila. Sa satellite registration, naabta namo si Lola Eufemia kuyog ang iyang apo sa tuhod nga si Janine nga mi-assister kaniya. Gusto sa 95 anyos nga lola magparehistro sa eleksyon. Excited na ka mo botar? Excited na ba daw ka mo butar? Oo, butar jud ko oy. Ngano man? Ngano daw? Kay para kuan sa gobyerno. Kapin sa 20 ka tuig na kuno sukad nakabutar si Lola. Sa Mandawi panahon pa kuno ni Inko Pedong maong karon mi gamit na sa kahigayunan nga magparehistro. Panahon pa ni Mayor Pidong Uano. Oo. Wala mi kay bagon sa tong tuiga. Sa karon unsa man plano ni mama? Parehistro gid mo. Oo, magparehistro gid siya kay hapit na ba siya mag-centennial so may na makadawat sa siya nga. Nayang record sa government pa aside sa senior siya. Karong si Manaha sa mall sa highway sa barangay Ibabaw Estancia gihimo ang satellite registration. Kagahapon 632 ang naakomodar sa Comelec. Hangtod kaganihang buntag, kapin sa 6,000 na ang naakomodar nga mga botante, sukad gisugdan ang registration unang semana sa Hulyo. Karon na week kay kuan jud maghilak ang adlaw if di mi maka 500 plus. Pagka Monday naka 588 mi. Then pag Tuesday ug pag Wednesday na abot jud mi 600 plus. Samtang sa Dakbayan sa Sugbo, dunay nasaag nga mga mulupyo nga gusto unta nga magparehistro. Adunay mi fill up sa reactivation form aron makabutar pagbalik. Ako si Famary Dumabok. Nico Sereno, Balitang Bisdak.